Ang nating karnero sa Diyos. Juan Kapitulo 1 versikulo 29, 30 e 4. Pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagapadulong kanya. Mingon dayon si Juan, ani ana ang nating karnero sa Diyos nga muwagtang sa sala sa kalibutan. Siya mao ang akong giingon nga moabot sunod kanako, apan mas labaw pa siya kay kanako, kaysa wala pa ako matawo, ana-ana siyang daan. Kaniadto bisan gani ako wala makaila kon kinsa gayud siya. Apan mianhi ako din hinga ng bautismo pinaagi sa tubig aron ipaila siya sa mga taga-Israel. Nagapamatuod ako nga nakita ko ang Espiritu Santo nga mikunsad kanya gikan sa langit sama sa salampati ug nagpabilin diha kanya. Kaniadto bisan gani ako wala makaila kon kinsa gayud siya, apan ang Dios nga nagsugo kanako nga mang bautismo pinaagi sa tubig nagingon ng daan kanako nga kon makita ko na gani ang Espiritu Santo nga mukunsad ug magpabilin sa usa ka tawo, kana nga tawo mao ang mang bautismo pinaagi sa Espiritu Santo. Ug kana nakita ko gayud. Busa na pamatud-an ko gayud nga siya mao ang anak sa Dios.